Miyerkules sa Badlis karon mga kaigsuunan, unang adlaw sa kapanahunan sa Kwaresma. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa 6 ug versikulo 16 ngadto sa versikulo 18. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Matnguni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kung ingnon ninyo niini, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kun buhatag kamog hinabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. Kung pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa paagi nga bisan gani ang labing suod kanimong dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat moganti kanimo. Ug kun magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kun magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto. Unya serhi ang pultahan ug pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gipasundayag nila ang gutom nilang panagway aron mailhan gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita, kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago o gantihan kaniya." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.